Unsagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining Hunyo 27 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang pagsalig, nagkahulugan ug kasiguruhan. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 112 bersikulo 6 padulong sa 7 nga nag-ingon: Kay siya dili gayud matarog, ang mga matarong paghahandumon sa walay katapusan. Siya dili mahadlok sa mga balita nga daotan. Ang iyang kasing-kasing malig-on kang Jehova. Ang Dios nagahatag diha sa iyang pulong ug igo nga pamatuod sa balaan nga kinaiya niini. Ang dako nga kamatuoran nga kabahin sa atong pagtubos, tin-aw nga gipadayag. Pinaagi sa tabang sa balaang espiritu nga gisaad ngadto sa tanan, kinsa nangita sa matinud-anon, tanang tawo makasabot niini nga mga kamatuoran alang sa iyang kaugalingon. Ang Dios nagahatag sa tawo og lig-on nga patukuranan aron dinha magasukad ang ilang pagtuo. Apan ang adunay kinutuban nga mga hunahuna sa katawhan dili gayud igo aron makasabot sa mga plano ug katuyuan sa usa nga walay kinutuban. Dili gayud kita pinaagi sa pagduki-duki makakaplag sa Dios. Dili kita mosulay sa pagbayaw uban ang mabana-banaon nga kamot sa tilon nga iyang gitabon sa iyang kahalangdon. Ang apostol miingon, pagkadili matugkad ang iyang mga paghukom ug pagkadili masusi ang iyang mga pamaagi. Kita hinuon makasabot sa iyang pagpakigharong kanato ug sa mga katuyuan nga siya napalihok nga sa ingon ni ana kita makahibalo sa walay kinutuban nga gugma ug kaluoy nga nahiusa ngadto sa dili masukod nga gahom. Ang atong Amahan sa langit nagabahig sa tanang butang diha sa kaalam ug pagkamatarong. Ug kita dili angay nga madiskontento ug magmaduha-duhaon. Apan muyukbo diha sa matinahuron nga pagtugyan. Siya mo padayag kanato maingon sa kadaghan sa iyang mga tumong, mauman usab nga maayo alang kanato ang makahibalo ug lapas pa aron atong saligan ang kamot nga labing gamhanan sa tanan. Ang kasing-kasing nga napuno sa gugma. Samtang ang Dios nagahatag og igong pamatuod sa iyang pagtuo, siya dili gayud magakuha sa tanang mga pamalibad puli sa dili pagtuo. Ang tanan kinsa nagapangita og mga kasabitan aron didto isabit ang ilang mga pagduha-duha nga makakaplag kanila. Ang dili pagsalig sa Dios mo'y usa ka natural nga resulta sa wala na bag-o nga kasing-kasing nga anaa sa pagpakig-away sa Dios. Apan ang pagtuo idasig sa balaan nga espiritu ug kini molambo lamang kun kini pagatagdon. Walay tawo nga magmalig-on diha sa pagtuo kung walay determinado nga paningkamot. Diha lang sa mapainumsanong pagsalig nganha sa Dios ug sa pagtuman ngadto sa tanan niyang mga kasuguan, kita masigurado. Magampo ta mga kapaglaom, Ginoong makagagahom labaw sa tanan, daligon ka sa walay katapusan Ginoo. Daghang salamat sa karong adlaw sa karong takna nga imuha na sad kaming gipahinumduman si imong gugma nga di masukad ug nga ang among pagtuo dili gayud maga biya kanamo ug nga salamat nga ikaw magapanalangin sa karong adlaw dugangi ang among pagtuo nga aron kami mahimong matinumanon diha kanimo ug tagay kami malumong kasing-kasing nga ang gugma nga magagikan kanimo magaagas usab sa among mga kaubanan ug labi na sa mga tawo nga wala pa naka-experience sa imuhang gugma Ginoo. Daghang salamat ikaw magapadayon sa pagmaymay, pagbansay ug pagbadlong kanamo Ginoo nga sa maong pamaagi kami makakat-on sa Kristohanong kinaiya. Ug daghang salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo, sa tabang kanamo sa among mga problema ug salamat sa panalangin nga amo ang madawatan adlaw-adlaw. Daghang salamat Ginoo nga ikaw man nagahikap
sa kasing-kasing sa mga nanggisakit karon nga mga takna o nga ikaw man hatag kanila o paglaom nga sa ilahang pag-ayo Ginoo, ikaw ang ilahang ma-acknowledge nga dalayawon sa tanan Ginoo o kinitanan among ginasalig ginalauman nga madawat sa ngalan ni Jesus among personal nga manluwas. Amen.